Ay bundag sa tanan. So, padayon ta sa tuang pagsimba sa tuang langdon nga Dios. So, damo na to. Itong una-una, kasing-kasing sa atong pag-focus, sa atong pagsimba, nining halangdon tayo nga ito nga Dios. So, nining buntaga, hindi pa ta mo padayon no, sa ato ang pagtuon, mga tabang grasya gikan sa Dios aron na ato masabtan ang iyang mga pulong. Magampo ta. O among halangdon, maluluyod kayo ng mamahan, padayon mo hangyo, kaya kanimo, dining among padayon ng pagsimba, ang kinahanglan mi sa imong tabang sa balang espiritu nga maoy among gisaligan, aron kami, ang imong alagad, ingon man sa imong mga katawhan na maminaw sa imong mga pulong, mahimo nga makasabot, mahimo nga makabaton o lahutay, tinguha nga mutuon sa imong balaan ng mga pulong. O Diyos, ikaw among lauman nga makiguban namo karon, pinaot nga imong balaan ng espiritu aktibo nga naa maguban kanamong tanan aron na dili may maglisod sa pagsabot sa imong mga pulong. O Diyos, sinaot nga imong ibubo, imong panalangin, imong gisaad, imong adlaw, kini mong adlaw, imong panalanginan o gibalaan. Among itukyan ang amo ang pagpadayon sa pagsimba kanimo diya sa espiritu sa kamatuoran, ilabi na sa among padayon na pagtuon sa mga pulong sa sulat ni Apostol Pablo. Amo ning isalig diya lamang sa ngalan sa imong kuktong anak nga mao si Jesus. Amen. So sa ato na sugdan ganina, isgutan nato dinhi sa pasahe nga atong gibasa ang mga butang na atong gikinahanglan gikan sa Dios nining tuig 2024. So dinhi atong makita nining maong sulat ni Apostol Pablo, nining iyang sulat sa church sa Colosas sa mga katawhan sa Ginoo dinhi nga dinhi gihatag gid niya no ang bili sa pagpauswag sa pagkabalaan o pagpalawom diya sa espirituhanong nga kahimtang sa mga magtutuo kang Kristo. Kaya kung atong tanawon sa ako nang isulti ganina, no, ang kauna nga mga bersikulo niini, makita ba nato ang pag-describe sa pagpamunga diya sa mas dako pa nga pagkabalaan o pagpalawom sa espirituhanon nga kinabuhi nga maoy gitagaan po o pagtagad sa naguna nga mga bersikulo. Muna nga dinhi sa pasahe nga atong gibasa, makita nato dinhi ang pipila ka mga kamatuoran na maoy atong gikinahanglan gikan sa Dios nining tuig nga ginugay sa Ginoo nato nining tuig 2024. Dayon aron atong makab-od ang mas dako pa nga pagkabalaan, mas lawom pa nga pagka-espirituhanon diya sa atong mga kinabuhi, ingon nga mga Kristohanon, kinahanglan nga kita mo-focus sa mga kamatuoran nga atong isgutan nining maong pasahe. O sa ako nang gisulti kanina, doon ay tulo ka mga pangutana, tulo ka mga uluhan sa pangutana nga atong makita dinhi sa ato ang pasahe. Una, nga ato nang nahuman unsa man di ay ning labaw nato magikinahanglan diha sa pagkampot sa mas dako pa na pagkabalaan ug mas lawom pa na pagka-espirituhanon. Atong nakita ganina sa atong pagtuon bersikulo 9 nga mao nga kita mapuno diha sa kabubuton sa Dios o nakakoneksyon diha nga kana nagpasabot nga kinahanglan nato ang espirituhanon nga kaalam o pagpanabot. Atong nakita ang explanation yana ganina. So karon mo diretso ta sa ikaduha no nga pagpangutana, ikaduha nga pangutana nga ang tubag na arapod sa ato ang pasahe. So unsa man ang ikaduha nga uluhan sa pangutana na diin ang tubag makita arapod nato sa pasahe. O ikaduha ngano man nakita na kinahanglan ni mong klase sa kahibalo sa kabubuton sa Dios. Ngano man
nga kita na kinahanglan nini mong klase sa kahibalo sa kabubuton sa Dios. So mayroon ta versikulo 10, no? Kaya ato namang nakita ang versikulo 9 ganina. So ari na punta sa versikulo 10. So ang gisulti dinhi, aron kamo maglakaw sa batasan nga takos sa Ginoo sa pagpahimuot kaniya diha sa tanang pagtahod nga mubunga diha sa tanang mga maayong buhat o mutubo diha sa kahibalo sa Dios. So malino ato makita dinhi sa New American Standard Bible, so as to walk in a manner worthy of the Lord, fully, no, pleasing to Him, bearing fruit in every good work, and increasing in the knowledge of God. So, muna, no, ato makita din sa versikulo 10. Mga kaigsunan, matanaw nato dinhi ang kanang unod, no, sentro o focus sa gitawag og tinuod nga pagkabalaan, tinuod nga pagkalahi, no, gikan sa kalibutan, no, nga mga katawhan. Kay kining tinuod nga pagkabalaan, kinaamang sa pagkabalaan nga tinuod. Pero ang gisdutan nato dinhi kaning tinuod nga pagkasiparate na gyud, pagkalahi na gyud. Kining tinuod nga pagkabalaan, tinuod nga gitawag og pagka-espirituhanon, kinahanglan ni nga tan-awon pag-una diha sa unsa may gisulti nga gihulagway dinhi sa pasahe nga atong gibasa. O usa sa mahinungdanon kaayo nga kini ipasabot, no? I-explain. Nanong mahinungdanon man nga ipasabot ni nga ato makita din sa atong pasahe. Tungod kay ang rason, tungod kay ang gipadak-an karon, no? Diha sa mga katawhan o sa kadaghanan ng mga katawhan, ang gipadak-an mao man ang gitawag makaugalingon. No? Mao ang lahi na pag-focus kay sa unsay gisulti dinhi sa atong pasahe nga maoy angay fokusan, angay tagaan og pagdagan. Kay unsa man di ay ang kadaghanan karon, no, nga gifokusan. Unsa may gifokusan sa kadaghanan karon? Sa gitawag og pagkabalaan, sa gitawag og pagka-espirituhanon. Mao ni nga diha nila nahimo na ni ang pagkabalaan, ang pagka-espirituhanon nahimo nga labihan ka gitawag og makaugalingon kaayo. Makaugalingon kaayo, but pasabot naa nagsentro ang focus sa pagkabalaan sa kaugalingon sa tao. Ang tao mo'y focus sa pagkabalaan o pagka-espirituhan. Kaya naan siya nag-una pag-focus diha sa unsay mo ni uso gidron, diha sa unsay mga pagbati sa tao. Naa diha ang igo, no? Kaya ang tao mubati man yun. Emotion, no? Naa naka-focus sa unsay emotion o mga emosyon pagbati sa tao. Kung unsay iyahang gibati nga katagbawan, unsay iyang gibati nga kalampusan. Kadaghanan gusto nga mo feel, mubati, o mabati ang gitawag og meaning kahulugan sa ilang kinabuhi. Gusto nila nga ila gyud nga mabati ang pagkanindot sa ilang kondisyon. Nag-agad, o pasabot pa, nag-agad sa unsay iyang gibati, nag-agad sa unsay iyang emosyon. May tungod sa ilang kaugalingon. Nga ang focus, maura ang ilang kaugalingon sa unsay ilahang i-feel, gibati. Nga kahayahay. Sa pagyon, kanang gitawag og pagka-komportable. Kita mo, no? Di man kita ganahan anang dita mo mubati o maayo.
O, di ba, sahay mo, muna ito ah. Naanto kita kanang murag, patio na ito nga munindot atong pagbati. Nga kung wala na gani, kining maong gitawag o pagka-komportable, pagka nindot o bation, dili na sila magkadimao, o dili na nila makabot. Unya, ang epekto ana, labihan na ka-irritable. Okay? Di man komportable, so ang effect, ang resulta, pwede na ka-irritable ang ilang kinabuhi. Sa balay ni term na, labihan na ka, dili matandog, o sa kwan ba, tanduguno na kaayo. Diba? Labihan na kaayo kadali mabigil. Kaya di man komportable, di ba? Kakuha mo na ka ng alingasak itong kinabuhi niya na ay magsamok-samok. Di ba? Pero maayo na kayo imuhang gibate, so bisag na magsamok-samok kay kondisyon man kayo, dili ra kakayo, pero kanang pait, lisod, no, wa kayo awaw, di ka kabantay, di ba? Tandugunon kay ka, murag di ka mabikil. Murag delikado kayo. Di ba? Labihan, kadali mabikil. Na naman, unsa may nungdan na. Unsay root, nga nang inana man ang kinaiya. Kaya ang focus, kanay, hindi ta kabatay, ang focus, unsa man, maura man ang ilang mga kaugalingon. Dili man, unsay kaayuhan sa uban. So, ang focus sa kinabuhi, iyang self, o wa na nagtanaw, unsay kaayuhan sa uban. Unya, kay ang self, pero di mang isura, di man komportable, nan, mauna. Ang epekto, irritable. Ang epekto, tandugunon. Kay di man, kuwan, di man ang iyang self, di man komportable. Wala man nabutang sa yahay nga kondisyon, no? Daghan man mga kalisod. So, ang epekto, ang resulta, una, dili maayo, no? Kay iya man kaugaling bilang tao, di man ang kayuhan sa uban. Di ba? Naunta, di ba? Ang kabubuton sa ginaon sa man, rebel dwell. Naunta, maumani ang kinaiya ni Ginoong Hesus. Nga wala magtanaw sa iyang kaugalingon lamang nga sa kito kaayuhan, kundi ang kaayuhan usab sa uban. Di ba? Sa Pilipos, kung sa may gisulti ni Pilipos, Philippians chapter 2 verse 1 to 8. Di ba? Chapter 2 verse 1 to 8. So, sa gisulti, ingon din kaya ang kinaya ni Kristo, mubanda man po na, kung sa kinaya po sa mga disipulo. Di ba? Ang kinaya ni Kristo, dili, kaugalingon ang ilang tao, kundi kayuhan sa uban. So, unsa man ang kuha ni Apostol Pablo, dili maong sulat niya sa Pilipos, ingon siya, therefore, if there is any encouragement, no, in Christ, kung na may mga pagdasig ang Kristo, if there is any consolation, palipay, diya sa gugma, no? If there is any fellowship of the Spirit, kung naamay, bisan unsa nga fellowship, ambit sa Espiritu, if any, affection, diba? And compassion, make my joy, siya, himua nga, ang akong kalipay, makumplito, complete, by being, tanawa, unsaya, nga makuha ng kalipay ni Apostol Pablo, by being of the same mind. Ay unity. Maintaining the same love. Hindi maglahi-lahi. United, sa pagyon, in spirit. Dayon, intent on one purpose. Diba? Dayon, sunod. Do nothing from selfishness or empty conceit. Dayon, but with humility of mind,
regard one another as more, nakahimo na tag-ingon anak, una-una ang uban, no? Of mind, regard one another as more important than yourselves. Do not merely, di ba? Look out for your own, personal interest or self, no? But also for the interest of others. Then sa may command. So go, have, batuni, this attitude, batuni nga kinaiya, batasan in your selves. Kinsa may object sa gisultan mga membro sa church sa Pilipos. Pilipos. How? Batuni, this attitude in yourselves, which, it's an example. Kita gayong example here. Which, a Christian niya, disipulo, no? Which was also, gini, in Christ Jesus. Unsa man si Ginoong Hesus? Who, although He existed in the form of God, kay God man siya yun, and did not regard, no? Wa niya tupong equality with God, ating to be grasped, no? But, sama, emptied Himself, wala nagpasabot, ibiyaan niya ang pagka-Diyos, kundi, sama, taking, ningkuan siya, gidugang niya ang, sama, taking the form of a bondservant, nahimo siyang sulugoon, and being made in the likeness of men. So, muna, no? Si Ginoong Hesus, kung atong lakturon pagsulti, ang kiniya ni Ginoos, dili siya nagtanaw sa iyang kaugalingon, self. Diba? Ug mao gyud ni ang midaghan na focus diha sa mga katawhan karon, self. Mao na maka-destroy nila sa unity ng self. Di ba? Mao na ang kuan sa babaw. Kung kaugalingon ra gyud atong tan-awon, ang may tabo na guba ang fellowship. Kay magsantaiya na magkaugalingon tan-awon, no? Ang komportable. So mao na siya. Pero hinoon, daya ang balance kuan po na imuha, bias po na, wala po islutan na pikas, nani na siya. Para maigo tanan. Pero hinoon, wala po din nagpasabot nga ang pagkinabuhi sa pagkabalaan o pagka-espirituhanon nga wala na po ni emosyon. Wata gamin, anak. Mura tagkatong salida nga, walay mong bati ba? Ikwerbiyo, kaya nung doon nga, kinalan, tunan, huli mo, hindi mo feel. Di po na, inana. Di na mo, atong gimin din eh. Nga, kung makinabuhi kang pagkabalaan, pagka-espirituhanon, wala na kayo pagbati po. Kuyaw po na. Kung niya ang balance, papunta ka ingon anak, di po na makoy sapot na to. Kailangan kita emosyon, alag wala. Di ba? Papunta nagpasabot na wala na pagbati, di na maong punto din eh. So sa may punto din eh. Ang buot ipasabot din eh, na kinahanglan nga ang pinakauna yun sa tanan. Ano ito ya? Pinakauna sa tanan, nga tanaw na to, diha sa pagkasintro yun sa Diyos. Kaning gitawag ko God-centered. Dili man-centered, nga paagi sa pagkinabuhi. So ang atong kinabuhi, dili nag-una sa self, kundi ang saman? God-centered. Ang Diyos mo isentro, dili ang self niya karon, ang daghan ron, kaugalingon. Dili sentro ang Diyos, no? So mao na mapaagi sa pagkinabuhi. Mao ni ang punto dinhi. Dili nga wa na emosyon. Pero ang gauna nato, ang sentro sa atong ang pagkabalaan mao ang Dios. Ang sentro sa atong pagka-espirituhanon mao ang Dios, dili atong self. Mao na ang punto dinhi. Kaya ang nagdaghan ron, kaugalingon mo sentro sa pagkinabuhi na balaan mo na nga lisod kaay na. Kinahanglan nga tan-aw nato ni pag-una diha sa unsay gisulti sa Dios o sa unsay gihuna-huna sa Dios. Kaya ang purpose ng pagkabalaan di man atong kaugalingon.
Di man ang self, kundi ang Diyos man. Nan, kung ang Diyos, ingon ano siya, kung ang Diyos, nan, tanaw na to pag-una, unsa may gisulti sa Diyos. Unsa may gihuna-huna sa Diyos. Unsa may gibati sa Diyos. Di ba? May tungod, kung giunsa nato pag ginabuhi, dili atong self. Unsay gibati sa Dios sa atong pagkinabuhi. Dili sa unsay atong gipil. Kuha ninyo? Atong pagkabalaan, ang atong pagka-espirituhanon, dili ang focus, kundi ang Dios. Unsa may gibati sa Dios. Dili unsay atong gipil. Kung mauna, unsa may gisulti sa Dios. Unsa may gihuna-huna sa Dios. Example ya. Sa panahon nga kita mosimba na sa adlaw sa Ginoo. Unya nahitabo nining mao adlaw nga kita wala sa maayo nga kondisyon. Dili walay labot ni magsakit kay natural na. Kana lang murag wa nimo gifeel nga ganahan ka mosimba. Inana lang ba? Murag wa kay kondisyon mosimba. Di mo feel nga mo simba. Ya, di ba? Mabati man tana. Di ba? Naana siya. Di ba? Di mo gibati nga ganahan ka mo simba sa adlaw sa Ginoo. Kay wa kay kondisyon. Maot ang imong panimati. So karon, asa man ka mututo. Ay example ya para masabtan na to. Asa man ka mututo? Sa imong gibati o sa gibati sa Dios? Ang una gyud ang Dios dili imo. Kay kung imo among ang pagsimba sa Dios. Arawa? Asa man? Unsa may tanawon? Makamututok. Dili sa gibati sa tao, kundi unsay bation sa Dios kundi ka mosimba. Nag-agad ay imong pagsimba sa imong gibati o nag-agad sa unsay gisulti sa Dios. Matod pa ni Matthew Henry, no? So sa ka-Puritan, na doble imong kaso kung di ka mosimba sa Dios. Di ba ilit pa nimong yung sugo, wa ba ka ni adto? So mo ni ang isyo. Ano takon niyo, samtang giniyo kay basig, ares pikas na po ni, unsa naman di man ni mao pagtulad ana. Ayaw video niyo, no? Giklaro din nato, nalikamot na dyan ko balance ani. So, mo ni, no? Asa mo tutok? Sa atong gibati o sa gibati sa Dios? So, mo ni ang isyo. Dire. Kung mangisgot ang pagkabalaan o pagka-espiritual. Ang focus ang Dios, dili atong self, no? So, mo ni, no? Kay kini, may itungod man, sa kaligid siya, may tungod sa unsay gibati sa Dios. Sa unsay atong pagkinabuhi matag adlaw, dili na ang una unsay atong gifeel, unsay atong gibati kun dili unsay gibati sa Dios diya sa atong mga kinabuhi. So now klaro ta na. Tinaot anisa pabantayan nato nga di ta malibungan sa atong kaugalingon. Nga naman, itinaw ba yun na? No? Nga mauni ang gisulti sa itong pasay. Tanawa gani. Balik ta. Kung nilahit ba ta? Colossians chapter 1 verse 10. Tanawa yung Bible. Atong pasay. Colosas 1:10. Ingon din aron kamo maglakaw sa batasan, di ba? Nga takos sa Ginoo. Sa pagpahimuot kaniya diha sa tanang pagtahod, di ba? New American Standard Bible, so that you, kitsa tong yung, ang mga membro sa church nga ni Kristo, ani nga church sa Colosas o ingon man nato, so that you will walk, maglakaw, magkinabuhi, unsa man in a manner sa kinaiya batasan worthy of the Lord. Takos ang ayan sa Ginoo to please Him. Kinsay pasidunggan. Dili ang self. To please Him. Tanawa, in all, sa man sa New American Standard Bible, yung translation, in all respect, or sa New King James
version, fully pleasing Him. Or sa NIV, please Him in every way. Diba? So muna, ang gisulti sa atong pasahe, kinsay una ang Dios. Sa atong pagkinaboy na balaan, sa atong pagkinaboy na espirituhanon, pagpalawom sa espirituhanon, ang Dios mo una nga pasidunggan, papahimutan. Diba? So karon, kung mauni ang gisulti sa itong pasahe, ang pangutana, unsa may atong gikinahanglan? Kanisan, aron ta makalakaw, makakinabuhi sa batasan, gigingnam ta. Di ba? Mawingon niya, makakinabuhi sa batasan ng sa gani? Takos. Di ba? Sa Ginoo, dayon, sa pagpahimuot niya, diha sa tanang pagtahod, diha sa hingpit nga pagpahimuot, diha sa tanang paagi. So, unsa may atong gikinahanglan? So, muna mga kaeksyonan. Ang naguna nga atong gikinahanglan, unsa man, mao ang tin-aw, klaro, definite, puno na kahibalo sa kabubuton sa Dios. Katong una na to, mao na ang atong gikinahanglan. Kaya kinahanglan na ta maglakaw sa kinabuhi, batasan na takos sa Ginoo, sa pagpahimuot niya, pagtahod, no? Hingpit nga pagpahimuot sa tanang paagi. So unsa atong gikinahanglan, mao ang definite, puno o puno nga kahibalo sa kabubuton sa Dios. Diha sa tanang, mao na tong sa ibabaw, espirituhano, kaalam o panabong. Na naman, unsa may rason nga mao na atong gikinahanglan? Kay mao ni. Kay dili gyud pwede nga imong patuyangan unsa man ang imong makaugalingon nga pagbati. Di ba? Di na pwede. Nga unsa imong pagbati, imong patuyangan. Ang imong mga kaugalingon nga gituohan, naamang tay atuag gyud pod. Di ba? Nga gatuo ka nga sakto na gyud ka pirmi, no? So mo na nga moingon ka na aprangka ko, pero dili na mao. Ngano man kinaamay murul nato unsa man ang klaro, puno nga kahibalo sa kaubuton sa Dios. Ato pa mapadaplin gyud nimong imong kaugalingon. Ngano man kinaaman maggupot man kaadtong atong gidiscuss ganina, puno pagkapuno sa kaubuton sa Dios. So ang imuha imo na nang biyaan. Kay ngit-ngit man na ang pulong sa Ginoo sa kitaw, kahayag man. So, dili ka pwede mo patuyang sa imong kaugalingon nga mga emosyon. Di ba? Sa imong kaugalingon nga gituuhan, nga sakto ka, bisan kung supak na sa revealed will, imo gyapon padayonon? Dili. Di ba? So, mo na nga, ingon, mo na usahay, kung di ka kabantay, na prangka ko, sakto ko. Pero i-check sa revealed will, sayok di ay. So sayok, di na mao. Nga naman. Ano yung rason? Nga naman. Kay alang ramanak nimo sa imong kaugalingon. Kung dili sa pagpahimuot sa Ginoo. Kay wa man nasubay sa ang revealed will. Kay ang makapahimuot lagi sa Ginoo sa atong waton kung nagsunod ta sa iyang ipadayag nga kabubuton. Kung imuha ra ng kaugalingon, di gyud na makapahimuot sa Ginoo. So muna i-check kanunay kung kanang imong mga aksyon, imong ipangbuhat nga mayong pagsakto-sakto gyud pud na sa pulong sa Ginoo. So di ba? Dayon di pud pwede nga imong patuyangan ang imong kaugalingon nga pagsabot sa unsay mga panghitabo. Di ba? Ikaw mo mobasa. Di ba ang Ginoo, paitabo man siya sa second cross niya. Di ba? Dahil kita, natay kaugalingon nga panguna, ay naanay siguro ni. Inaanay na siguro. Dagan ay kagka ng mga ipanguna-huna ba? Unsay interpretasyon sa mga gipahitabo sa Dios sa imong kinabuhi o di ba ka sa tibok kalibutan. So, kita, di ba? Naamatay kaugalingong imagination. Natay kaugalingong interpretasyon. Pero, di na pwede nga imong patuyangan nga naman, kaya naamay reveal will sa Dios. Unsaon pag-interpret ang mga panghitabo nga ato ang nakita sa atong palibot. Kumplito man ang Dios ana. Di ba? So, pusa, dili pwede patuyangan ang atong kaugalingon nga pagsabot sa unsay nga hitabo.
diha sa atong palibot o diha sa ato ang mga kinabuhi nga gipahitabo sa Dios. Ingon nga unsa man galing na tanang mga gipangitabo, pag-atiman na providensya man sa Dios. Romans 8:28, ang Dios nagpahitabo sa utang para sa ato ang. So, ana mo ato interpret. Dili unsay ato ang nauna may tungod anang mga bang hitabo. So dili kakapatuyang. So dili pwede. Kay kita na amanday revealed will gikuptan. Atong kinabuhi gikontrolar. No? Ulipon sa lahing term sa revealed will kay Christian man ta. Dili man ta kanang mga tao nga dili Christian. Ang mga tao nga dili Christian o di na sa slave sa kabubuton sa Ginoo, pero kita kinaamay. Diba? Kinsa na may mubuot sa itong kinabuhi? O galit na nga Lord nato si ang Ginoo at si Ginoong Hesus ang Lord, siya may magbuot. Ang uban kay Sipio Raman, dili Lord of Resort po na. Nga naman, si Ginoong Hesus, Lord of Savior. Kung Lord, mauna, ang kasabot na kita unsa ng Lord, mauna na mubuot sa atong mga kinabuhi. Sa unsang paagi siya mubuot, pinaagi siyang revealed will. Sa Bible ba? So di na ta pwede unsa man patuyang unsay atong pagsabot sa mga gipangitabok sa atong kaugalingon, kundi interpretaron nato na sumala sa revealed will sa mo na siya. Dayon, unsa pa gyud dugang pa. Dili usab pwede nga imong patuyangan unsay gimando sa imong kaugalingong conscience. Kinahanglan tay konsensya. Di ba? Musulti-sulti ra po na nimo. Nanong dili man po na nato patuyangan unsay gimando sa tong konsensya. Unsa man tong konsensya? Perfect? Dili. Dili. Subject pa na sa ero, sa sayo, di ba? Nan, di na pwede patuyangan. Nga naman, kay kung imo na patuyangan, di na sakto nga makapahimuot sa Ginoo. Nga naman, kay ang perfect region, ang revealed will. So, balik yung tagyapon niya. So, ang tao yun, kinahanglan maulipon sa gipadayag nga pulong sa Dios. Di pwede nga ang iyaha mo ay patuyangan. Bisan pa ang konsensya, kay di pa man na perfect. Di ba? So, dili. Nga naman, tungod kay, ang atong gikinahanglan, mauman ang tinaw. Matatang explain na, tinaw, klaro, nakahibalo sa kabubuton sa Dios. Diha sa tanang espiritu. Anong kaalam o pagpanabot? Inaot na klaro na nato. So, wala. Ang pagpati sa tao, kinahanglan na ulipon sa pulong sa Ginoo. Dili pwede nga mauna imong sundon. Wala nagpasabot ang wala na pagpati. Pero ang atong emosyon, ang ato ang focus sa atong pagkabalaan, mao ang Dios. O kung ang Dios, nan, kinahanglan ta sa iyang rebel, well, aron siya atong pa-tinupan. So, inana rin yun. Mao gini siya ang ipakita ni Apostol Pablo din. Pero, ang pangutana, mao ni siya ang pangutana sa unsaon man. Ganun sa unsaon man, nga kini mahimong maatuah. Kanang gitawag og klaro, nakahibalo, nakabubuton sa Dios sa tanang mga diha sa espirituhanong kaalam, diha sa tanang espiritunong kaalam o pagpanabot. Unsaon man nga mahimong matuan na. Di ba may atong giginalan, unsaon nga maato gid na. Ha? Kay wa may laing giginanglan nato kanang aman. So, unsaon nga makampot nato na maatuan na. Sao? Ano siya? Kini mahimo lamang nga maatua, maangko nato, pinaagi unsay sikreto na para maato. Wala man na dili sa kaputunon man na siya nga maato. So unsaon man? Pinaagi sa pagpangayo. Para gina solusyon niya. Pinaagi sa pagampo sa Dios, alam niini nga diin mao nay gibuhat ni Apostol Pablo. Ano na sa ato ang pasahe? Unsa ilang gipre? Nana di ay
Ulo sa siya ni, puno nila siya wala oy. Ipangahiyo, no? Pag-ampo sa Dios para ana nga mao gyud po'y gibuhat ni Apostol Pablo. Alam ni mao mga Kristohanon nga naa nagpuyo sa Kolosas o pinaagi usab di lang pag-ampo. Inumdum ta? Di ra pagpangayo. Unsa pa gyud? Pinaagi usab sa pagtuon sa nakumplito na nga balaang kasulatan nga naa sa Biblia. Na ang prayer, na ang pagbuhat sa pagtuon. Magkuyog ng duha. So mao na nga tungod niini kinahanglan nga unsa man muampo ta. Kay gikinahanglan man nato ang paglamdag, di ba? Lamdag ba? Paghayag gikan sa balaang espiritu. Kay kung wala ang paghayag kanang paglamdag sa balaang espiritu, ang atong hunahuna, di ba? Pabilin ra gyud na asa pabilin kung wala ang lamdag sa balaang espiritu. Pabilin ra gyud na diha sa kangit-ngit. Unsa ba term lain ana? Pabilin nga way klaro. Kay wa may lamdag, wa may hayag sa balaang espiritu. So walay klaro. Dayon sa pagyod. Dili lamang nakita kutob ra sa pag-ampo. Diba say, ampo Ginoo hayagan tani mo una-una aron mapatunan ako ang tibuok nga kabubuton nimo aron mo sangko ni sa espiritu anong kaalam kay balo ampo ra. Dili ra kutob sa pag-ampo o pangayo. Unsa ba gyud sunod ana? Kun dili kinahanglan nga kita muhago. Agoy. Muhago, muduot sa pagkugi, sa pagtuon, pagpamalandong sa mga gipangwali nga pulong sa Ginoo nga naa na karon na kumpleto na sa Biblia. So, pray ka nga, mabatunan mo ang pagkapuno sa kabubuton sa Ginoo. Pray nga, naa, mabatunan ang espirituhano nga kaalam. Sa pagyod, pagkasamot ana, pero, di ra kakutob sa ampo. Kung dili, kinahanglan, no saman, naapon ang paghago. Pagduot sa pagkugi, pagtuon, no, pagpamalandong sa mga gipangwali ng mga pulong sa Dios nga naa na karon sa Biblia. So magkuyog, ampo o kugi. Ayak na maangkon. Kaya bisan kung saan pala nimong ampo, nga tagaan ka na sa Ginoo, pero wag kung ka himo sa imong duty sa pagtuon. Kusaon na mo, kalit na hayag sa imong una-una nang wag makagabasa. Mukalit na di-exulat sa imong mura na kanang pareha karon nga makigsulti ang Dios sa supernatural mo. Umhong mo ang Ginoo, di naman kung ang Ginoo pinaagi naman sa iyang pulong karon. Kay complete naman ang Bible. O nang uban, di man mo tuon sa Bible, magdanggo-danggo na lang. Dahil ingon nga, nisulti na kung Ginoo gabi mauni ang giingon. Pwede man po na. Hindi mo. Pero mao yun ka na. Nga kompleto naman ang Bible. Manang kita explain na. Di na mo sulti ang Diyos karon. Nga naman, humana siya sulti. Tapos na siya nisul, Hebrews 1. Pinaagi siyang anak. Nga naman, musulti pa man ang Diyos karon. Kaya di man mutuon sa Bible. Di man maminaw sa Bible nan magama siya istorya nga nisulti niya ang Diyos sa dili. So, kung sa gani, di rakutom sa pagkampo, kundi muhago sa pagtuon, pagpaminaw sa mga gipangwali, hinumduman, na pulong sa Dios na naa sa Biblia. So, kinahanglan na himuon nato kini sama sa atong gitawag og inadlaw-adlaw. So, itong kuwan galit, inadlaw-adlaw na pagpangitag pagkaon. Sige, magpuyo ra ko sa balay, kataon pa ka. Ayaw trabaho, ayaw duty. Sige. Diba? Di ka kakaon. Diba? Naunsa may itong buhaton guys sa atong inadlaw-adlaw mapagpangitag pagkaon, nakita ni ini muampo. Unsa gi pag-ampo nga gisulti ni Ginoong Hesus? Atagi mi sa among gikinahanglan karong adlaw. Di ba? Matthew 6. Ampo. O kuman,
Sa pag-ampo nga taga-imig kanunon karong adlaw sa sunod. Mugawas ta sa pagpangita sa atong kanon sa pagtuo nga ang Dios mohatag kanato nini. Di ba kung nato gibuhat? Unsa man pag-ampo nimo taga-imig kanunon din tugpal galit sa kasakong bugas sa bintana. Tuang mo na. Di ba dili? Mugawas ka. Mangita kag paagi nga saon ning makakwarta, makasapi ka kay ipalit yung bugas. Di ba? Pag-ampo o kahago uyod. Nga ang imong kahago manalanginan sa Ginoo nga muhatag og ginansya. Maubod Japon ni. Sa ampo nga mapuno ka sa kahibalos, kabuton sa Dios. Dayon, resulta, espirituhan nga kalang panabot niya, wa man kay gibuhat. Wabot ay. Japon. Mao nang si Apostol Pablo nag-ampo din sila. Pero naay lang kakugin. Ilahang tudluan sila. So, mao man usab. Diha sa paghibalo sa kabubuton sa Dios, dili ni automatic dayon nga moabot nato. Di ba di na automatic dayon. Di na usara ka gabi abot kay pagkaugma. Dili. Kinahanglan nga kita moampo nini, mutuon sa pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Busa din nato kalimtan nga kun unsay gisumpay na sa Dios, sumpay mo gani. Nga atong buhaton kinahanglan walay bisan usa nga muguba nini o tao o sa tao dili balihon o bulagon, di ba? Ang ay natong timan-an nga sa magkatin-aw magdugang ang atong pagkapuno sa kahibalo sa kabubuton sa Dios o sa pulong sa Dios diha sa tanang espirituhanong nakaalam, espirituhanong nga pagpanabot, mutubo muuswag pud ang atong pagkamakahimo sa paglakaw nga takos sa Ginoo. Di ba? Sa pagpahimuot kaniya. Diha sa tibuok nga pagtahod, diha sa tibuok nga pagpahimuot sa tanang paan. Kay mahimo lamang nga mahimot ang angayan, takos, atubangan sa Ginoo sa pagpahimuot kaniya kung ang iyang kabubuton maoy atong guide sa pagpahimuot niya. Dili ang atong emosyon, dili ang atong kaugalingon, kundi unsay gisulti sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Diha sa pagkinabuhi nga balaan o pagpuswag sa espirituhanon nga pagkinabuhi. So, dili mubulang sa unsay revealed will sa Dios. No? So, dili atong kaugalingon nga pamaagi nga atong pahimutan ng Dios, kundi pamaagi sa Dios nga maoy nagdiktar nato unsaon nato pagkinabuhi ug kana makapahimuot takos nga makapahimuot sa Dios. Kaya kung ato-ato, di gid siya may muot ana. Kaya kung kita manggod, self manggisintro kung kita isundon, kung wala ang kabubuton siya, kaugalingon din na. Pero kung ang kabubuton sa Ginoo, maparehas ang Kristo. Nga si Kristo, wala nagpahimuot siya kaugalingon kundi iyang ipahimuotan iyang amahan. Di ba? Dahil nagtanaw siya sa kaayuhan sa uban. So, ang atong kaugalingon, no, mawagtang kon ang kabubuton sa Ginoo mo'y ato ang revealed will, pulong sa Dios mo'y atong guide. Nga naman, dili man pagkaugalingon ang kanang tirada sa kabubuton revealed will sa Dios, kundi ang Dios mo'y sentro. Pag atoa nga pamaagi, kita gid perminti ana mo'y sentro, dili ang Dios. Pero kung ang revealed will mo'y mo guide sa atoa, maoy mugian na ito matagadlaw, ang sentro gusto kinabuhi sa itong pagkabalaan, sa itong espiriton, ang Diyos, yun na. Dayon, musunod na dayon sa ito ang pagbati. So, ang pagbati sa tao, ulipon sa revealed will sa Diyos. So, nakuha na ito. Muna yung ikaduha din nga atong makita, nga atong ikinanglan. So, inaot, nasabtan ni nato, no? Ang ikaduha, verse 10, no? Nga pag pasabot, may tungod, unsay atong gikinahanglan, no? Nganong gikinahanglan man nato, kining maong klase sa kahibalo sa kaubuton sa Dios, kay mao man ni siya'y unsa man?
mao ni siya galamiton nga mugiya sa atong mga batasan aron mahimot ang takos sa pagpahimuot kaniya. Kay ingnan man tanaw sa atong pasahe, verse 10, aron kamo maglakaw sa batasan nga takos sa Ginoo sa pagpahimuot kaniya diha sa tanang pagtahod nga bubunga diha sa tanang mga maayong buhat ug mutubo diha sa kaibalo sa Dios. So unsa may ato ang gikinahanglan mao gyapon ang revealed will sa Dios, dili atong kaugalingon. Kinahanglan nga ang ato ang kaning mga emotion atong kaubuton ilalom sa kaubuton sa Dios. Wala na giwala kundi gidiktaran unsay kaubuton sa Dios nga naa sa Biblia. Dili na patuyangan sa iyang kaugalingon. Kinahanglan i-control na sa revealed will sa Dios. Wala giwala kundi ipa-control. Kana bang siya na tawagan ni gimanduan sa unsay gusto sa Dios nga magkinabuhi ang atong paita sa emosyon nato, sa atong mga pagbati, mga ipangtudlo. Ang pulong sa Ginoo mo'y magbuot, konsensya, dili atong konsensya mo'y masud kundi ang pulong sa Ginoo nga mo'y mumando sa atong kon. So tanan ang focus kung ang pulong sa Ginoo mo'y ato ang pabuton, ang focus sa dili kaugalingon ang Dios. Ug mao na nakita takos na no? Makalakaw na ta sa batasan nga takos sa Ginoo makapahimuot kaniya. Ngano man kay atong ginawi gigamhan man. O sa lain nga term giharian man dili sa atong kaugalingon kundi giharian sa kabuton sa Dios, revealed will sa atong ginawi. Naan mahimo na tang makapalipay sa Dios. Pero dili ang pulong sa Ginoo adis yun. Kita rin nagpahimuot sa ang Diyos, wala. Ano man, ngit-ngit man yung atong agong emosyon, mao ni atong sundon ra gyud. No, atong konsensya, yapo na. Sige, ingnan man ta nga in your life we see right man. So ang pulong sa Ginoo mo'y muhayag. Dahil mahimong sakto, hayag ang atong emosyon, mga emosyon, hayag atong konsensya, no? Tungod sa pulong sa Ginoo. Na maupo ng panahuda nga kita takos na sa atong mga kinaiyan sa pagpahimuot sa Dios. So naka-connection ra gyud. So hinaot aning 2024 nga ang pulong sa Ginoo mo guide sa atong mga emosyon. Mo guide sa atong mga konsensya aron ang mahimot ang takos ang pahimuot sa Dios aning tuiga. Ay kung dili, digya po na reject na to ang revealed dili gid maoy no mo to man ta ana. Wa may Christian na nang totoo. Pero dili maubay mo buot, adit gina pwede. Ang revealed will gid mo buot. Aron na himo tang angayan nga mapahimuot sa Dios. Bisa pa kung saon yung pahimuot, kung dili ang revealed will mo mabuot, di gid mahimuot ang Dios ana. Ngano man, kay palpak mo na ato ang mga emosyon. Ang sentro na kita man. Kita yun, no? Kung kuan, wabitaw na ingon si Ginoo ang imong kabubuton mo ay matuman. Di ba ingon siya nga, mahintag paon na lang ng kap, di ba? Pero masaya, submit siya sa will sa Diyos. Mao po na ato di yun tatagil ko mo feel ani. Simba, di yun tatagil mo feel mo, igugmanig sa una. Pero imo mang kabubuton. Inom lang tani, Jesus, mao na yan. Ya, kinsa man tani disipulo. Prayer ni Jesus. Disipulo tani Christ. Di nato papaulawan ang ato ang master sa atong mga kinaiya nga di mo submit siya gani submit din sa will sa Ama. Kita pa dili. Di ba? Basta reveal. Pero ayon ang secret ato na nang ginil ganina. Patay labot diha. Unsay naa diha makita kinalan pailalom ta aron mapahimut-an nato takos ta. Mo man gisulti dinyo. So as to walk in a manner worthy of the Lord, fully pleasing to Him. Sa unsang paagi, kung kita gimanduan ang atong kinabuhi sa kaubuton sa Dios, aya patamay mong takos ng pahimuot niya. So hinaot, nakuha din nato, dahil niyang hapon ang katapusan nga mangutan. Pero nimo bitaw nga ang wala pa gyud kada ni Kristo ron saon imong kinabuhi. Hindi ka kapahimuot sa Ginoo. Bisan kung saon pa, ano man, kinahanglan yung kamuduol ni Ginoong Hesus karon.
Ano man, pinaagi ni Kristo, mapasiguli ang imong relasyon nato sa Dios. Dahil ikaw musabmitar na kadun sa iyang gisulti sa iyang mga pulong. Pero karon di jud ka musabmit. Ngano man, di ko man ka napasiguli ang imong relasyon nato niya, ang mahimo lang jud ka mapasiguli imong relasyon nato sa Dios. Bitaw muduol ka ng Christ. Kasi siya may tigpataliwala sa makasasala o sa Dios. Sa diha nga muadha ka ni Kristo ang kapungot niya sa imong sala, sa Dios sa imong sala, saman, natagbaw na dito sa perfect na trabaho ni Kristo. Di na kanya dumtan. Kiniduol man ka sa iyang bugtong anak. So mapuy-puy na iyang kasuko. So mabalik na imong relasyon nga niya, dayon di na ka maglisod sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Nga naman, sa diha nga musalig ka kang Kristo, sa tibuok na imong kinabuhi, yaan nimo ang pagkadautan, iya kung ihatag nimo ang balaang Espiritu. Dayon mo na naibugay nimo na ang kabubuton sa Ginoo di na nimo supakon. Mutuman na ka. Dahil mahimo na kang makapaymuot nato niya. So naapod yung kay agian si Christ. So karon ayaw ko na una dita wa man ko na magtinarong rumang ko di man ko kanang badlungon nga pagkaanak. Tinarong ko ispila, saligan naman nila ba? Nagbuhat naman po mayo, so mamuot lang yun, dili kayo. Hangtod na di ka muduol kang Kristo. No? Di yun, mahimuot ang Diyos nimo. Kundi ang naani mo, kapumot ka Diyos. Diba sa John 3:36, pasagay ang John 3:36, kasi isulti. Hindi lang ito nino, kay mana? Importante kayo, ayaw sige mong kinabuhi, yatag sa Ginoo karon, hindi ka muduol kag Kristo. Ano man, madelikado imong kinabuhi, kundi ka muduol niya karon. Kita tanawa gali, o sige sa John 3:36. He who believes in the Son, isang Son, Christ, no, has eternal life. Automatic. Believe na, murag para kundi tinuod na pagtuo, no? Saving faith. He who believes in the Son has eternal life. But he who does not obey or believe the Son, klaro, will not see life. Kung sa sunod, but na Son? The wrath. Ang sa wrath? Kung sa sunod ng anger of God, hadlok. Huwag ka ni Christ, abides. Kung saan abide? Bisag asa ka muna tao, nga nagkuyog-kuyog nimo ang wrath, kasukok. Kiwa man kay Kristo. Si Kristo ra may magkapawagtang siyang kapungot nimo. Nya di man ka muduol ni Kristo. Di magpabilin ang kapungot sa Dios nimo. Nya wa man nang ikaw na unsa ay abusahi ang common grace sa Ginoo. Bisag inaanak pa ka pero apil ka sa providensya sa Ginoo, giatiman ka niya. Mulampos ka sa eskwela, tagaan ka niya nindot na anang pagka-bright, pero di ka muduol ni Kristo, undamo na niya, ibalik ni Kristo. 2 Thessalonians chapter 1 verse 8, magdala nagkalayo si Kristo. Dahil ipalayo na ka sa Ginoo, ang common grace na imong i-enjoy karon muhao na. Isayangan nimo nga unta kanang common grace kaayuhan sa Ginoo gihatag mga unta muduol ka kang Kristo karon. Pero dili ka. Kung sa may tabo, inibalik ni Kristo, wao na niya. Ipalayo na ka sa Ginoo hangtod sa walay katapusan, wa na common grace. Kana karon ra nang kinabuhi ka, unang ayaw sayanga giduol ni Kristo karon. Aron ka makabaton og kinabuhing walay katapusan, dahil mawa na ang kapungot sa Ginoo nimo. Dayon mo na ang gisigutan nato ron, mga kinabuhi sa mga Christian nga mubuhat na sa kabubuton sa Dios. So inaot kaluyan ka, sige na, muduol ka kang Kristo ka. Naalis pagtuo o pag magdamo. Mahal na langit nun, salamat sa imong pulong, gatag na mong kahayag, kay imong pulong, maumugin yung suga na mo. Ayaw may biyahe sa mong kaugalingon nga pagunahuna nga bisag wala imong pulong hayag nga mong ginawa, dili gayon. Ngit-ngit kini o Diyos kung wala imong tabang, wala imong pulong. Kung nangatabang imi, nga mong pulong, maugin mo guide na mo, maugin mo luminar na mo, aling nga tuig 2024. Inahot o Diyos, maluway ka na mo, aron mo tubo mi, diyas pagkabalaan,
Yes, pagkalaw, sa pagka-espirituhanon, na maoy takos, makapahimaya, diya kanimo, makapalipay nimo sa among mga ginamo. O Diyos, kaluyan puduntan nimo, katong wala pa ni Kristo. Maluway ka kanila, amahan. Unsay mahitabo nila, kung mabalik si Kristo, masilutan sila. Sa walay katapusan, kundi sila nimo, grasyahan sa pagtuog pagginulsod. Hinaot nimo silang kaluyan, muduol sila diya kang Kristo, alang sa kaluwasan, o mahimo na sila nga maka-intra nining buluhaton sa imong mga katawan. O Diyos, maluoy ka. O salamat kayo sa imong ihatag na panahon namo na makasimba minimo diya sa Espiritu kamaturan, ibalik namong dungog himaya, di alam sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen.